Handumanan sa kaawit. Ang napadas si Kagi karon, maugaling sa kalalaki nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangahan nga, Neil. Yay. Ah, Murag inspired man kaayo akong anak karon. Nga naman ko, no? malipayon lang ko ma. Kay, Kay gisugot na gyud ko ni RV. wow! Nagbunga ra gyud ay imong effort para atong bayhanan na. Sobra ma. Og naibaw ko nga si RV na gyud ang babae nga para nako ma. Kay kana pa lang akong pagpanguyab niya ma. Kung sayon pa siyang pagkababae, dugay na ko niyang gisugot. Diyan ako nakita mga di sa di siya easy to get. Husto. Pero nak, Mm. dili na mo ibasihan ha, para na kay kasiguruhan nga dili gyud na ang binuang nimo. Oo ma, pero ako gid akong pagsalig ni RV ma. Naibaw ko nga tarong siya. Maong di ko magduwa og hatag niya ma sa tanan. Sa tanan gid akong makaya nga mahatag niya. Flowers na sad? Love, ganun kasto naman sad ka. Gusto lang ako i-feel nimo nga bisan og gisugot ako nimo. Pero di gyapon ko muundang og panguyab nimo. Ako ginipakita nimo kung unsa ti ka kamahal. Hmm? Love, Love kay ti ka sobra tayo, RV. Busa buhaton gyud ako ang tanan. Di lang kamawa na ako. love sa tayo ti kanila. Og dili mahitabo nga mawa ko nimo. Timan ina. Love, ayaw rin ka po ko aron ha. Napakoy lakaw. Love, pila naman ka adlaw nga wa ko kakuha nimo. Asan di ka? At least mahatod na tikta sa inyo. Or asa ka pa dong. Ayaw na. Mag-ubay mi sa akong mga amika. Ha? Kain kayog na akaoy. Wala ba di sila magtawag mga uyab nila? Ay. Oh, sige. Basta pagamping na gyud ha. Ug di ko gustong madugay kag uli, okay? I love you. I love you too. Ug wa sa ka magduda nga basin og nagbido ang sinimo. Wow, ikaw ba? Ano ko dugaw-gaw yung akong una-una? Bido ang ray. Ibingar ko panung sa mong best friend. Ay, ikaw ba? Kanos ang magkamauli dire, gikan sa Manila. Wow kay baw. O niya na siguro guminyo. Ay, kabala ka. Naghuhat ra ko og saktong timing para mag-propose ko ni RV. Kana. Love? Okay na ka? Ha? Naatod ka din pero mura sa kagwa. Tagsan lang ganit na magkita, niya karon. Mura namang gihapon kagwa sim ko galingon. Nakabantay gid ko nga, murag, naakay problema gid. Unsa man na, ha? Love, Sige na, nasultihan ko. Unsa yung problema? mular ka ko sa Manila. Ha? Mular ka ko. Papason ko ni Tiyo dito. Niya, Og, adon ako for good. unsa? Pero, love, niya, ako, unsa man? Kita. Unsa man lang niya, ang atong relasyon. Padayon ang gihapon ta. Basta wa lang yung magbinuang nato. Paabot ako sa pagbalik, love. O niya, sabay plano nimo nga mularga naman siya. Ay, mag-propose ko, ma. Nak,
Nahibaw man ko ba nga gusto kang mangayog na siguraduhan? Mao ba? O ma. Og, dili kay ka na lang. Love kay na ko si RV. Di na ko gusto, mawa pa siya na ako. Kung sa di pa may magkalagyo, ma. Kinahanglan nga makapropose na ko niya. Anak, nilibot ipasabot nga abi kay engaged na mong duha. Sigurado na yun nga kamo na. Mga bata para ba kaayo mo? O bata kahibaw, basin unya o magbuwag mo. Oh, ma. Peter sa di mama ni mo ba eh? Mali ba eh? Ang kasabot mo ba nga concerned siya na ako, pero inirang butang nga ba nga sigurado kay ko nga mag-propose ko ni RV. Kaya, sa pamay dugay-dugayan mo niya. Bata na yun. Neil, unsa ni? Nga na niluhod man ka diha. Will you marry me, RV? Oh, Neil, kuan, Oh, unsay kuan? RV, nga naman, nagdoduha de ka? Hindi ka magpakasal ako? wow, uy, nakalitan lang ko. So may tubag mo? Ha? Yes, yes, love. Andam ko magpakasal nimo. Pero, unya na kung makauli ako balik din higikan sa Manila, ha? Pila ka kakabuhan dito. Una ka mabalik din eh. Ha? Love? Tulog ka tungit. O bay, kay trabaho mo dahil kung siya dito. Aw, paspasam sa king... Paspasam sa king daw ba eh. Talera na eh. Anda magagang mo paabot niya. Sige. Paabot ako, love. Paaboton giti ka. O ginig-uli ni mo. Pakasla dahil ka. O gusto na ko nga ikaw mo ay magbuot sa tanan bayad sa atong kasal. Tumano na to ang imong dream wedding. Ayaw na, ayaw na. Ha? Ikaw na bahala sa tanan, love. Tingnan ako sa Cebu bay. Pero, unya ako pakita naman eh. Sunod simana na biyang mong kasal bay. Sunod simana na mauli sa RV. May nang magkaila mo ba? Ayaw niya lagi ko pakita na. Unya na ako pakita niya, ha? Sigurado, masago nga, guwapa na ba kay? Ayaw ba kayo kang mamili? Tapos kaya naman bay. Nak, ugma na ra ba inyong kasal? Wa pa malagi magpakita si RV sukad siya na uli. Busy mo ko kayo siya ma. Wa pa gani mi magkita. Pero nagsabot mi nga karong gabi eh. Magkita mi. Uy, dili na maayong nga magkita mo night before sa inyong kasal. Basin unya dili na hinuon madayon inyong kasal. Dili na gid bitaw, love. Ha? Sa tinuod lang, naglisod ko sa atong sitwasyon. Dili ko kanahan og LDR. Naka nagtrabaho din eh, og ako to sa Manila. Di mo balik na ka din eh. Og ako na lang mo adto sa Manila mo puyo. Wa na ko'y gusto nimo. RV, Maong please lang, Neil. Ayaw na ipamukos mo kaugalingon ako. Nga na ko'y laing nagustuhan. dili. Di ko masugot. RV ay ko biyahe. Ug bahala na og nakailaing mahal. Basta magpakasalag ka na ako. Di nila kaulin ako. Buhat mo na ko ang tanan. Mabalik lang yung feelings para na ako. RV, please RV.
Naunsa naman din taon ka, uy, Neil. Pila naman kakaalaw nga waitog. Kapoy na ko, ma. Bay. So ka nga, wamaday yun ng kasal ba? Wala lagi ka maguna-una sa mga galingon. Wala ka di kay ligo-ligo. Ay, pasag di mo lawas eh. Kapoy na kayong lawas. Ah, Nalibe. Aplasan ti kag megasent pa ni Awan. Para unsam sa damo, eh. Para ma-relax ug makatog ka. Bugnaw ka ayon ni pambati, nak. Huwag nakasiguro ko nga maarang-arang yun imong pamatian eh. Ay, sige na bay, sige na bay. Paminaw ni tita. Ay, kabila ka. Si RV Ray, mo inuwa ni mo. Kami, ako, sa imong pamilya, di bimawa ni mo, bay. Banan di ka, bisag, asa ka. Para, dali na ka makamove on ni RV. Bay, sakto na, bay. Nakahanda na dagal na ina dili mo. ko, dili ko. Iba ginawan ti ka, bay nga. Parian lang ng imong kakita, bay. Mas importante, bay, na kaysa imong kaugalingong best friend, ha? Oo, lagi. Siya na lang kani akong pare, aron hindi natin ka mabiyaan. Okay, mas mayo na. Nga na ba? Sige, siya pa tayo. Siya pa, inom pa tayo. Babe! Ayan. Babe, Si babe. Arvi? RV? Si RV? Neil? Ngano? Ayun ka! Traidor kang dako! Ikaw pa may akong gisuryahan? Pero ikaw di ay ang laki ni Arvi day? Ha? Ikaw di hindi ko ni mo pasagdan? Yan naman, ha? Eh, nag-guilty ka sa imong gibuhat ako? Ha? Bay, wag ko makasabot ani. Julia, unsa ba ni? Atos ka mas mag-istorya. Please! Unsa na Julia? Aw. Julia bagot? Ha? Kinsa ba ka? Sorry, Kael. Pero ang tinuod, Harvey ang akong tinuod na pangan. Og maong ni Balikos, Manila. Yawa ko'y kalibutan kinagan og yung tangan ng akong mama. Og akong pangan mo ikigamit. Maong gipaapas ko sa akong tiyo dito para makakwarta kong ginahinay. Og ako nang mabayaran ang mga utang sa akong mama. Siya ba hinungdan nga muwa ka mo padayon sa tukasal? Sa tinuod lang, wala na ko makasabot sa kong kagalingon. Sa dihang wala na tayo kita-kita. Og diligid para ako ang LDR deal. Og dito na ako nakaila si Kael. Mahal ba ni mo siya? Siya mo ay amahan sa akong anak. Mabus ka? Oo, Kael. Pahawa mo sa tubangan pero dayon. Ug ayaw na mo pakita na ko. Hangtod sa hangtod! So, unsa man? Decided na ka magpakasal ni Andrew? Oo, uy. Nga naman di ay. Wa lang. Basin pa di mausapay mo huna-huna. Hello? Ngano ka? Bata pa manggod ka. 25 years old pagod ka. Ah, wow ha. Ikaw gani. 20 years old man gani kang napakasal. Ay, ang namabtos man. Pero sus, kung kay baw pa lang yung ka ay. Gimingaw yung kas feeling na single pa ko day. Huy. Ngano nakaingon ka gudaan na? Eh, syempre. Daghan ang mga butang nga, dili ni mo mabuhat kung minyo na ka. Dili na ka makayana og laglaag. Unya, ang obligasyon pag mo, wag tuon na. Ilabi na gyud kay babae ta. Liman ka? Nanarbaho pa ka unya inig-abot ni musbay, ikaw pag imuluto, ikaw pa muhuga sa mga plato. Time para good. Nag-away na sa mong June? Di magin malikayan dayo eh. Maong ako pa ni mo no. Ayaw sa pakasal uy.
I-enjoy o nagmaayo imong pagka-single. Wata kay Pao, makasugat pa di kag lalaki nga mas mupangga o mas magmahal nimo. Huy, grabe sad ka ha. Nagsulti na ko sa tinuod, uy. Kadita ha. Day nag-text. Day. Ato na ko ha. Salamat sa paniod to. Si John ang nag-text? Basta. Okay, sige. Amping. Ay, naman ko. Di naman hinunuwa sa mga naunang gisulti ni Tisha. Mahal na ko si Andrew. Ug nahibaw ko siya na ang lalaki nga gusto na akong miniyuan. Pero ako mahibaw ko. Andam na bagit ko mo sa tulong taon. Mahimong inahan. Pananglit mo mabdus dayon ko. Asa man ka? Nanong sayo man kayo kang naligo? Mangumpra ko ingredients, ma. Kay namin ni-order na ako cake para debo. Mao ba? Nahala, sige. Pag-amping. Ay, si Andrew. Hello, babe. Babe, wala ka akong karon? Oh, babe. Magpalit kong ingredients para sa i-bake na ko ang cake this weekend. Oo ba? Para ba ko yung ilang kauronda? Kuyugan hong dati ka? Babe, okay ra, oy. Wala lang sa kumanawag ni mo kay ingon baya ka nga mabisigid ka karon nga week. Ani na lang, babe. Textin na lang ko kung mahuman na ka kay kuhaon na lang di ka. Okay, babe. Sige. Okay. Amping, babe. I love you. I love you too. Ay, sa pa may kuwang ingredients, ha? Ay, cocoa powder di ay, o baking soda. Ay, wala naman di ko stock dito. Maunari ko ang og, makauli na gid ko. Ini ko man, tawagan ako si Andrew. Limpa, wala lagi ito si Tisha ang nilabay. Bayaran na yun ako, be. Aron ako magukod. Asa naman itong bayahan na, ha? Ay, dili ko mahimong masayop. Siya dito kay kailakay ko siyang linakpan. To alas unahan ay... Tisha! Athena? Daan pa ko? Ikaw gid lagi? Love, wala ko siya. Ato na ta. Love? Athena, please. Mangita tao coffee shop sa dool aron. Ato ta mag-istorya. Tisha? Ako lang na sige papauli aron. Mag-istorya tagtalong. Pero sultihi ko. Kinsa tong laki ha? O ganong love yung tawag ni mo? Wa ko mahibaw kung makasabot pa ka na ako, Athena. Og, musulti na lang ko ni mo. Kung unsa may naasi mo na na aron. Gusto ka. Ginoo ko ni mo, uy, Tisha. Ano napatingtal man ka? Naminyo naman ka. Hausa pa na, alam mo'y anak ni June. Athena, mauna ni akong giingon ni mo. Pag-enjoy o na og maayo, minta single pa ka. Sa'yo, bakit kaayo aron mo settle down ka? Sa maning nahitabo na ako karon. Karon pa ko naka-feel og kalipay. Karon pa ko naka-feel nga malipayon kaayo ko og kana tungod ni Vince. Tisha, Athena, please. Nahibaw kong dili ka gyud makasabot na ako. Og dili sa ti ka pugson. Pero please, pasagti ko. Ayaw sultihin si June bahin sa imong nakita.
Tisha. Babe, doon na lang kabuan, babe, ang atong pabuton, ug makasal na ta. Excited na kay ko nga mahimuti kang misis. Ako po, babe. Ha? Babe, nga nang mag-alanganin man ang imong reaction. Ano sa maluwa ka malipay? Siyempre, nalipay ko tungod kay kaslo na ko sa lalaki nga mahal kaayo na ako. Oo nga, anong ingana may imong reaction, ha? Babe, nabala ka lang ko. Dili ko sure good kung andam na bagit kong mahimong inahan pohon. Babe, nakasiguro kong mahimo kang mamayong inahan pohon sa atong mga anak, babe. Ugay ka bala ka. Niyaman ko. Dili ta kapasagdan. Nga ikaw ra, okay? Salamat, babe. Minyan na kita, babe, Athena. Asawa tanagid ka. Babe, Mahal kay ka, babe. mahal sa tayo di ka, Andrew. Mabdus ka? Oh, Andrew. Yes! Mamahan na ko, babe! Kumusta ang kinabuhi sa minyo o gisip usa ka inahan? Okay ra. Lumalaban. Lumalaban? Ngano ka? Walang. Nakauna-una lang ko nga, basin og nagmahay kang ng minyo kag sayo. Unya, wa ka maminaw na ako. He, dili na mahitabo, no? Dili ko parehas nimo. Ha? Wow, ha? Nakaingon na ka, anak. Kaya wa pa man ko ka makasugat og lalaki nga mulabaw sa imong bana. Dili na mahitabo, uy. Dili pa mahitabo. Kaya syempre, bago pa man kayo mo. Wa pa mo maabot sa punto nga makasugat among dinagkuan problema. Tisha. Oh, Andrew. Milagro kay masayo ka na uli na ako rin din sa bahay. Lagi day. Wala ko yung trabaho. Unsa? Pero ikaw bala ka. Mangina ko lang yung trabaho. Ang ilang, Andrew.
Kaya akong sweldo. Igo ra bagid para sa bills dinhi sa bay. Unya kung sumo pa nato. Ang abang pa din isbay. Og pila sa kabuwan, sugod karon. Ipa-enroll na nato si Inday. Oh, kumusta naman? Ang sa may balita? Ay, wag yapon day. Unsa ka kung mangita na lang tag abanganan day nga maka lista bisag gamay? Oh, pasalamat ka nga doon na pa ko'y extra din Day, salamat ha. Promise, ilisan ragatik ako na makaluag-luag ko. Sus, ayaw na ko na nakaaoy. Kung sa tayo na hitabo sa mong business sa una. Katong nag-bake kag mga cake ba? Day, sukad lang ko na menu. Mas na pa magoy ang iyong gastuhan. Kaysa ipalit na ko ang kwarta para sa baking ingredients, ako na lang ipalit o para konsumo na mo sa bahay, diba? Ay, mao na lagi na. Daghan na gid og mag-give up once maminyo na ka. Dahil na gid kayo kay sa una. Maong ako? Happy gid kayo ko nga naabot si Vince akong kinabuhi. E bisan tuod, wa ko'y swerte sa kumbana, pero at least, swerte man kong Vince. Pero sa gihapon na, Nahibaw ko. Pero at least, bisan pa man sa kakapoy nga akong gibati sa among bahay, at least na nagpalipay na ako. Tisha, Athena, please come to my office. sir? Now. Nagabantay ako lately. Murag, wa man ang imong hunahuna sa imong trabaho. Sorry, sir. For sure, nagay problema. Tara, lunch ta. Librihan ta ka. And please, ayaw ko balibari. Ang tinuod natin na ginahan kay kunimo. Sir, Kung musugot lang ka, andam tagang tabangan sa imong mga problema. sir, menu ko. Ano, ako? Dili? Sir, nahibaw ko nga doon ay pagkuwang akong banan ako. Pero dili na igo nga rason. Aron magbinuang ko sa mong kaminyoon. Oh, doon na siya pagkuwang isip adre de pamilya sa among panimay. Pero maayo siyang amahan sa among anak. Hobi sa kanusa, dili na ko kayang magbinuang sa among kaminyoon. Athena, Maong I'm sorry, sir. Pero ang ay tingaling hunungon na ni nato ang atong sige kuyog-kuyog. Ingaw lagi tulong diri screen diri asa. Mingaw kit kaayo. Holiday, manggod. Nakabantay sa did ko, uy. Nga, nagkaanam og kawang ato mga suki din eh. Yang ubang mga putahin na to, ipangwagtang pakyut. Ay, kulbaan man ko day, uy. Dili ba katamawag tang trabaho ani no? Ambot lang ka ha. Maminaw lang tago ang desisyon sa atong amo ani. Laki, uy. Pero mayong tagdili, uy. Asa mo lang tagkanuon ani? Mauna. Hi, miss! Namoy electric plan? Ah, wa naman ni anak, sir. Katik-atik sa Sir Imelda. Kay ba ako nga si Gemma imong tuyo, oy. Siyempre kay lami man sa siya mo buhat og electric plan good. Rest niya ba? Ha? Jesus! Ako pa ni mo, Sir Emil. Imo na napangayuan og number si Gemma. Kay basi yung ganahan kamukhaan siyang leche flan. Wala, musugot siya. Oh, pwede naman. Lami gigay ka mo buhat og electric plan oy. Jima, the best gigay ka na.
Swerte kayo mong mabana. Wa pa gani ko'y uyab, magisot kag bana. Ha? Sa imong kagwapa, wa kay uyab. Ay, sus! Kamaayo ba ni mong matik-atik og storya, Uy, no? wa mo kung mga ate ko, Jima. Bitaw, tinuod bitaw. Imposible kay nga wa kay uyab. Uy, way mong uyab nimo. Ay, gustong gay ko nimo. Emil, Ay, bitaw, sa tinuod lang. Dugay na kay ko nakabantay nimo, pero igor ako maglantaw-lantaw nimo sa layo, Jima. O karon nga, naanamgig ka sa akong tubangan, di na ako ni usikan pa. Emil, Pwede ba kita mahimong girlfriend, Jima? yes, Emil. Yes! Yes! Daan pagid lagi ko. Sa pagsige ni Bayag ko, yung magkauyab, ragid mo. Buotan man sa good si Emil, day. O, ma-feel kita ko nga pinangga kayo ko niya. Dili na gito dahil siya mausap, day. Na, maunip da kong pangutana, diha. Eh, ang mga lalaki na ba, no? Maayo na kayo nasugod. Pero madugay, awa na. Pasagda na lang ka, mara nagway pakini mo. Pero dako ko pagsalig ni Emil, day. Og buhaton ako ang tanan, dili lang siya mawa na ko. I love you, Jima. I love you too, Emil. First time na ba ninako? Ay, wala ka. Ako'y bahala nimo. Jima, Pa, nagmantay mo nga kadabutan ka namang magsika. Sulti ka dos tinuod. Mabdos ka, ha? oo ako kay Bao, pa. Magpiti og siguro, aron may bawaan mo. Diyos ko, negative lang, please. Usara lang ang takalin niya. Kinuha ko. Positive. Mabdos ko. Unsa? Mabdos. Oh, Emil. Nga naman. Unsa nga naman? Ako ka na. Lahibaw ka kaya ikaw rin nakahilabot na ako, Emil. Pero, Jima, ipakuan damay mong amahan. Unyong saon man ni nato, be? Ha? Ipakuha na. Emil! Nasa akong anak? Samtang di pa na maghatag problema nato. Pakuha na. Dili ka mo sagot. Ako di ka musugot, sige. Magbuwag ta. Emil! Ang ngayon nga imong gibuwagan eh. Kaya nakita na ang tinuod ng kulura ng tawanan. Naglibog na kung sa'yo kung buhaton pa. Ayaw pala natin pilak. Kung ba yung napalaka niyo. Oh. Mas, nasakit na ako diyan. Ginawa ko, di ba? Dahil dugo sa imo pa. Day, bata ka pa kayo. Paglingaw-lingaw sa imong kinabuhi. Gawas, aron, makamove on ka dayon.
Hindi kayo magsigig kag mukmuk din eh. Sabot ang kasakit ka kung kipati pa. Ganawa ang ako anak. Nak, ay hinungdan ang talang hitabo. Alag lang. Mauli ka, lakaw. Mag-enjoy sa imong kinabuhi. Cheers! Ay, naunsa ka ba taon? Uy, Jima. Niingon ko nga maglingaw-lingaw ka. Pero ako mag-ingon nga, mag-rebelde ka. Gusto lang akong mag-enjoy sa akong kinabuhi pa. Basta ang gusto lang nako, nak. Nga mag-amping taon ka sa imong mga lakaw, ha? Ilabi na kung mag-inom-inom ka. Tubog ka na ako eh. Wala na ako eh. Iya, tatang ka, Jima. Ganon din mo ko di mo. Gida. Dugan kay kong naghinam-hinam ni mo, Jima. Liyabag na gyud ka. Imo kay sa danghilabtan ka. Hubog sa kay ko ato'y kayo na day. Uy. O nisin ba ko mamabdos ka? Oh. Be, unsa ang na nimo? Kinuo ko. Maptuskit ko. Kinalamay ba ako sila sa ani? At doon ako sila. Uwa naman si Renz din eh. Uwa naman siya ng trabaho sa Manila. Unsa? Unya, sabay plano ni mo. Wa naman gid ang amahan dire pa. Ako na lang padako ng bata nga. Ako ra. Ay kabala ka, nak. Dili ka na ko masagdan. O gampingan na to og maayo ka nang diasi mong sabakan. Ayaw nagsugot ka, bawa pa na ni mo, ba? Opa. Panggaon ko nilabaw pa sa akong kinabuhi. Ma, ay sa ti akong papa. Ako lagi mga classmate pinasanay papa. Nya ako, wala lagi. Anak,
Lain-lain man og kaagi ang mga tao. Swerte sila kay naay lang papa. Pero ikaw, swerte man gihapon ka ba kay bisag wa si papa nimo, naman sad si lolo nimo. Mausad, og pinangga pagit kaayo ko. Maog yun. Sorry, anak. Pero dili na ti ka ipaila sa imong amahan. Para nimo mao. Ah, wow! Flowers! Salamat, anak, ha? Ka-sweet, good ni mo, eh. Oh, kinsa man ron? Shima, Oh, Emil? Nga nami amang ka? Oh, kadaot ako ni mo. O, saan ito po ni mo? na ako'y sakit, Shima. Cancer. Og, nanitagaling na akong kinabuhi. Utsa? Maong niya ako karon aron mangayo ko pa sa ilo nimo sa di ko mawaan yung kalibutan. Emil? Ug hangyo lang sa dako nimo. Pakit ako sa akong anak. Wala siya mahibaw nga. Nakuhaan ka. Wa pa. Kaya wala man sige may magkita. Oo nga. Ito may plano ni mo. Ibog sutihan nga. Wala ang inyong anak. Papa? Siya nga akong papa? O, anak. Ikaw ang among anak. Anak, pasiluwas pa pag kung karoon ako nagpakita nimo. Ay, kabala ka. Mamawi ko. Tanang nahibilin akong oras, akong ihatag nimo. Pwede ba akong mamarayag sa akong anak? Nahibawan ako kung sa ipamaray ni mo, Emil. Unsa man na pa? Aplasi kog migas yan panyawan, nakbi. Ganahan ko matuog. Sige. Kamayo ni mo mahaplas ko. Opa. Kay sige man ko pangaplas ni mama gamit ning may kasan panyawan. Basta di kan siya sa trabaho. Tungod kay kusog kay siya makapawa sa kakapoy, nak. Igo na, nak. Dali, bi. Tupad ako na kay gusto na kong bakson ang akong anak o gugut kayo. So now I'm not the foolish girl you used to know. Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Nagipaangkon na ako ang akong anak ni Emil. Pero pareho silang nakabenepisyo ini. Nangita si Emil sa iyang anak, o nangita sa rang akong anak sa iyang amahan. Dini na lang kutob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Gemma, nga taga Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalahan. Try it on my own.